Dali ka, Zel. Annyeong Yurgun! We're back! Annyeong. So, Zel. We're going to react on new MB 17. Boom, boom. So, Kaja. Kaja! Katawa ng asong hair. Mami! Nice sila sa jersey. DK. Uy, gabo kasi John. Gwapo lagi siya ay. Ay, gwapo to siya. Kinsa to? Katong matong katong gikuan sa 360 ba, katong gisungog sa member sa IOI. Gwapo Joshua. Joshua! Gosh, dahil na ko nasa. Ay, gwapo siya! Si Jun. Ay, si Jun to? Dili man to si Jun. Mama to Si Chinese Jun na lagi ano. to. Kadili, uy, dili to. As in. Asa naman akong soundboard? Oh, kato. Si Jun day to? Si Jun man to. Ay, what ito si Jun? Nakuha ni DK. Oh my God. Yan na. So, nalibog naman ko eh. Nang rapper. Ningwawa po siya, no? Gabo silang tanan. Okay, mapili. Oo, gwapo din kayo siya. Gwapo kayo siya. Gwapo kayo siya, no? Si Jun di ay to. Gwapo kayo siya. Sila, mga ko lang sa imo, gwapo kayo siya. Vernon. Ano bago ko? Black yung hair. Black na? Bagay sa iya, ha? Saan to? Bagay sa iya ang dark color. Ay! Huwag crush. You mistake! Joshua. Wow. Ala. Kuha niya. Oh. Ay? Ay, mamanda ito itong ano. Oh, lagi ito ang rapper nila. Kasi na siya. Oh, siyang sayaw. Mga maknay? Sila rin nag-choreo, di ba? Kuha ni DK. Kuha ni DK. Ay, padali mo? Padala na ako katipan. Yung bayak ka. Eh, no, si Regine Good. Wala lang, Macmezel. Nga, nang-half time sa'yo. Ginawa ko sa tingog na eh. Tapos siya tingog. Wow. Debak! Debak! Sorry, we haven't reacted for a while because we're still moving on to 21 and winner. Oh!